Royal Highness sa State of Selangor, Malaysia, gisuroy ni Davnor, gobernador sa Banana Export Facility. Alang sa kumpleto detalye, katropang Bong Algabre. XFM Report. Gisuroy ni Davao del Norte Governor Edwin I. Hubahib si His Royal Highness Tingko Putra sa State of Selangor, Malaysia sa pasilidad sa ARR Agribusiness Corporation sa Barangay Tuganay, Carmen, Davao del Norte niadtong Hunyo 30, tuig 2026 aron ipakita ang pagproseso sa pag-impake sa saging nga gi-export ngadto sa ubang nasud. Ang tulo ka adlaw nga royal visit ni Tingko Putra sa lalawigan sa Davao del Norte kabahin sa iyahang pagtambong sa ika-59 nga founding anniversary sa Davao del Norte. Diin siya usab ang mahimong guest of honor sa ikaunom nga State of the Province address uso pa ni Gobernador Hubahib. Usa sa gilauman nga highlights sa selebrasyon mao ang pagpirma sa Memorandum of Agreement o MOA tali sa provincial government sa Davao del Norte o sa State of Selangor alang sa pagtukod sa usa ka modernong waste to energy facility sa lalawigan. Gilauman usab nga ang maong proyekto makatabang sa pagpalambo sa solid waste management ug paghimo og alternatibo nga tinubdan sa enerhiya sa Davao del Norte samtang nagpalig-on usab sa kooperasyon tali sa lalawigan ug sa State of Selangor, Malaysia. Katropa, siguruhang ngaligon kanunay ang imong lawas. Pagtumar og santon vitamin C para immune system ligon permi. Alang sa ligaw sang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabre, XFM News.